Hi guys! Maglugaw ta! Kani mao ni siya ang gipadala ni Ate Trining. So karon maglugaw ta ani guys. Para sa atong merienda. Si tata ako pang gisugo sa condensed dayon coffee mate. Akong butangan sa coffee mate. Maghaling sa ako guys kay wala pay hinaling. Daw mag-init ko sa tubig. Yara guys. Hawa Ming! Ang Ming Ming! Ming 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 Ming! Ming Ming Ming! Ang Ming Ming! Hawa Ming be! Kay aghaling taming. Magmerinda sa taming kay gutom na pud Ming. Karon guys, maghaling ta. Na ay plastic, mao ni atong gamiton para makahaling ta. Kung di ni mo siga, atong wiris-wirison. Kisay nakarilit ani. Wiris-wirison pag dili magsiga. Sa una kay wiris-wirison din ako pag dili magsiga. Da maghilaka. Pag dili magsiga, wiris-wirison. Da maghilaka. Yara. Haling kita. Tapos kanira ang atong lutuan. Kalaha. Lola. Ag-et-et ka Lola. Naman lagi kahoy. Nangahoy man si Kuya. Ha? Nangahoy si Kuya. Puli raman din eh. Sa? Puli ra pangahoy. Kung dili si kung nagtrabaho si Kuya kami tuloy doon niya. Pangalas na. Te, alam tayo 8 og 16. Ilaman. Tanan? Mo ni nga coffee mate? Oo. Pat dugang. Upat Ay, ang ingon. insakto lang na. Kani guys, kalha ato sa ning hugasan. Ang among kalha itom. Mao na jud ni siya itom. Di ba? Tanawa. Wala ba rin mo parang mainitan. Katayo. Saka rin ako. Bay, basoy na utan. Ngang ito man sa ning kuan ko di na di ginig kakuha. Dera guys, atong hugasan ang kalaha. Dera guys. Ayan. Ayan na magpaningala sa color kay mao na jud ni di na ni mawala ang di na ni mo puti. Itom jud ni siya guys. Ang kalayo ni kalatkat sa balungbong siga na kaayo guys. Ato nang itungtong ang kalha. Natungtong na ang kalha guys, atong butangan sa tubig kay mag-init taon na sa tubig. Diara guys ang tubig ato nang ibutang. Atong daghan-daghanon kay daghan ang mangaon, isa ka baranggayan. Atong takluban guys para dali ra magbukal. Mao ni siya guys ang atong itimpla karon na ako'y condense tapos coffee mate. Atong sulayan butangan pod siya og coffee mate kung unsay lami. Nara si Queenie guys, nag-arang-arang na iyang naong. Dili na siya murag wak-wak tan-aon. Si Chichi murag kuan tan-aon. Balbal. Si Iglot murag kuan tan-aon. Kwaknit. Si Alshil tuara arang siksihan ni Alshil. Nakauyab na baka ni? Nakauyab na ka Alshil wala pa. Pagtarong. Katawahara ba o agik-ik ra ba siya guys? Ang mga pato guys naghuwat-huwat sa nilugaw. O siguro niya ni bahugita. Tuyhakaw po nilang liog guys. Kay abi nilag pakanon. Tapos ang Chinese chicken. Di ara ang among Chinese chicken guys. Di ara. Goy. Agoy. Agtuhikon sa pato ang Chinese chicken. Atong sugnuran guys. Kay para dali ra magbukal. Yan. Maglogaw-logaw kami.
Diara guys, nagbukal na ang atong ininit. Karon guys, ato nang ilunod. Diara. Karon guys, ato na ning kuraw-kurawon kay para dili magtibuok. Charot. Nani ra ni siya guys. Inani ra ka simple ang atong nilutuan karon. Kuraw-kurawon siya guys kay magdukot. Delikado matikwang niyang kwan o kalha. Oh. Delikado guys, matikwang ang kalha. Mas makaligo gitag lugaw dani. Karon guys, atong dugangan sa tubig kay murag hapit na magmala. Parang daghana kayo guys, oh. Mabusog ni sila tanan karon ani guys. Ato na ni siyang ablihan. Uy, nisidlit man guys. Nisidlit. Ay, tilaan bi, tilaan. Charot. Ayaw tilai bayot kay matangtang ka. Football kag tilaan nimo. Pariyara na sa kuan guys, gitilaan ang luwag, natangtang sa pagkakusinero. Ayaw jud tilai. Diara guys, naka-open na ang atong condense, tapos karon ato na ni siyang ilunod. Condense, diara. Ayan, akong gihurot guys. Kay daghan man siya. Tapos, atong kurawon. Kuraw-kurawon. Ayan. Sarap na sarap. Ang mga iring guys, nag-ingon lami kuno. Tanaw na to ang mga naong sa iring. Ara ang mga naong sa iring guys. Mukhang masarap na. Ato ni siyang kurawon og maayo guys para ang condense ma-mix og maayo ang condense. Atong tilawan. Tilawan. Wow, dami kaayo. Buot-buot na akong timpla ni guys, akong gibutangan sa coffee mate. Diba? Mukhang masarap na guys. Wow. Hala, lami na kaayo. Atong tilawan utro ha. Diba? Lami kayo guys. Ready to serve na siya. Mangaon na ang mga ginsakupan. Diara. Pagpanda na sila sa kuan, serving spoon. Bantay-bantay kay basin. Mayabo ang kuan, hinukad. Mga lapuan kita ani. Ug mayabo kini siya guys. Wa nay kaunon si Queenie. Naghulat-hulat na ra ba si Queenie? Nang lamyat naman niya guys, oy. Sige lang. Okay rag nang lamyat siya guys. Diara. Ato ni siya ipadaplin guys, ang kalha kay magdukot ni siya kay init man. Ang kaladyo. Diara guys, ang atong lugaw karon, Quaker oats or oatmeal. Mao ni siya guys. Mangaon ang tanan. Yung bakit ko lang sa pwede sila pa ngayon. Ano na basta hawan na dalaw. Hindi po. Wala mo ding. Para sa nangot ba? Ito ko. Hey, ulang.
Ang ako guys, langginita. Ada kerang balai.